Sumoto, nga makaingon jud ko na siguro nahitabo tong tanan nga wala ko nakasulod sa CWTS ug LTS kay para RO gyud ko ba. Kay aron mas mag-uban mini Dale. Nakaingon jud ko nga ikaw destiny ha. Di gyud ko ganahan o gipatagpo-tagpo lang minimo pero wala gitadhana. Namura gyud ka. Maayo lang og di ka masakpan kay warning gyud ka destiny ba. Sa mga nga group me into platoon dayon na ay platoon leader. Gipa-pull out may mga absent pag niaging formation kay para higugmaon. Ang bitaw. Gi-pull out me kay tipuon ra ang absent pag niagi aron madungan og orient. Og tudlo sa mga commands, mamili daw pod og sponsor or escort ang mga officer nga wala pa kapili pag niagi. Isog kayo og mga porma ang mga officer og gikarir mi gyud nila. Diya na mga officer nga nagsuroy-suroy sa mga platoon. Pag-abot na nila sa mua, hilas man pero tinuod yun nga nag-ilog pa na sila. Nga gusto daw ko kuhaon nga sponsor. Og na-awkward na lang ko nilang duha. Pero nitingog na amo ang platoon leader. Dili na raba na siya pwede sir, kay napili raba na siya sa corp commander. Nasya ko sa nadungog nako so it means nakabantay na si Dale nako. Malamang sad no nga makahibaw siya kay ang enrollment form di ay naigipasa namo sa office nila. Nangatawa naghinay ako mga kauban kay pinailog-ilog pa na ang officer. Pero napilian na dahi ko. Nasuko ng mga officer kay nikatawo man sila. Ingon nga, bakit your smile? Execute 1 week exercise. Dari na ko nahibawan nga pwede di ay mapulsa ang pahiyong. Bitaw. Nalintik na kaming tanan yod kay bisan bugat sa buot nga moingon gihapon miog. Must command cadets. Command exercise. Mao ba ni? Hambot na limot na ko. Year 2011 or 2012 pagod na. Pinyahuman sa punishment nga exercise. Ang tawag moingon dayon ming mga cadets nga, Sir, thank you for the exercise, sir. Sumoto nga gi-pull out na pod ming mga napili, unya gipaadto sa tubangan. Kauban ang mga escorts o sponsors nga napili na last week. Malabyan man ang grupo nilang Dale nga mga officer nga nagtapok. Paingon ko sa tubangan og perti na akong dungo kay makabungol ang buto sa akong dughan. Og dili ko ready nga maka-eye to eye si Dale. Kay basin sa kadugay namo nga wala nakita, mudagan na hinuon ko padol niya. Bitaw, joke. Nanay Tagalog nga army gid siya og niingon nga sinong nakapili sa kanya. Haganda naman. Nalanay pod akong heart. Di man gid ko gwapa, pero pution raman ko. Unya pa girl kayo ang nilawasan. Pinangga good kayo nako akong kaugalingon, mo siguro pod nang ma-appreciate sa uban. Ni point ng kauban nilang officer ni Dale, meaning si Dale ang nakapili nako. Nawaw gyud ko mutan-aw ni Dale, dili ko ready ha. Unya, ningon tong army ni Dale nga, ayos kaya pala hindi ka pumili last week, may napili ka na pala. Og didto, na-caught by my hawk eye ang makalanay nga smile na tubag ni Dale, nga mala-alden na chinito with dimple. Samot kay taason siya, kay basketball player good. Dirigid ko na daot sa una, maong head over heels akong pagkagusto niya. Aside siyang ka-bright, og talented pa. Di raman pod kay ako. Daghan man mi. Di yun ako na ikauwaw og muangkon dari. Gusto yun ako siya sa una. Kay worth it kayo. Kay wa man sad mo kailan ako. Bitaw. Ninat man sad mapili og sponsor or escort. Kay lingkod-lingkod lang. Unya di kayo gamit. Usahay igo ra mo pakpak kung snappy kaayo ang mga cadets, Alpha, Bravo, og HQ. Isnapin pod ming mga sponsor mo pakpak. Adtik kayo mo Army Club.
talent kayo na mo ng 1 to 3 Team Army. Nabitaw. Pag dismiss na sa RO na mo, mga alas 5 na to, dali kay ko ni uli sa boarding house. Unya, gidayalan din ako si kuya. Panuha kayo. Mao ginayaha. Ikaduhang dayalan pa, ay ha mo tupag. Mao na'y bili niya nako kung busy siya. Kay dili niya tubago ng unang tawag. Pero kung emergency daw, second call, kay mo tubag na siya. Sumoto nga nang umusta kong kuya nako og nangutan na kung unsay problema nako. Tubag ko nga, nganong wala man kagasulti, nga naa si Dale dere. Tubag kong kuya, pastilan oy, mora na gitawag nimo. Pwede man ta na istoryahan nato inig uli sa balay. Nitubag ko nga, nganong didto pa man inig abot, ug malimot na noon pud ko. Tubag si kuya, unsa may issue ana? Magtago-tago man gani ka sa una kada sim break or Christmas break para lang di ka makakita niya. Nya karon interesado na day ka. Tubag ko nga, what I mean ba nga nagpahibawo unta ka nga naa daytay kaila. Di unta ko maglisod pag enroll. Palusot dayon nako. Nitubag si kuya, nga Sabado ay. Pahotak lang ka. Kato di ay nga gihatod ti kadiha sa boarding house nimo. Giingnan pati ka nga kuyog ta didto sa suod nako. Si Dale man tong nanghanggat nga mo libre og paniud to, pero wala kaniuban. Sala na ko na. Tubag ko nga, susoy. Ang issue gipahibaw unta ko nimo nga naa siya dire. Maora na. Tubag kong kuya, kay aron magtago-tago na pud ka. Naunsa day ka? Nakasala ka ni Dale no? Nga nikalit man ka og likay-likay niya. Siguro nakagikawat sa ilaha pag adto na to ba? Tubag ko nga, nalabad na ka kuya. Gihimo pa ko nimong kawatan. Sige na oy, bye na. Usahay di yun masabta na nga ko ang maguwang oy. Nalisod pa sa X plus Y equals Z. Sumoto nga first semester sa ROTC, more on practice para POS or presentation of sponsor. Nag-formation na mo nga motapad na sa officer na gisponsoran or giskortan na mo. Awkward kay ni Dale. Bahala po. Huwag mo nagtagad, di gyud ko mo tanaw niya. Apil akong eyeballs, one direction rin. Makafeel ko nga nagtanaw na siya nako pero di nako pansinon. Paugat yun ko. Tiger look man daw. Then kung break time na sa practice, modolo ang ubang officer na mo, maki-istorya-istorya, pero wak yun ko ni apil nila og topic. Pahilom-hilom marako. Ang topic nila kay mga fraternity, kay mostly sa mga officer, kay member man og frat. Dili ng frat ha nga mangitag mga bitin. Mura na good to siya og nag-recruit sila ba, pero dili good pugos, pero permi ka hang iyon. Bitaw. Unya kay ako naman na ilahang na kursunadahan og pangutana gikan sa unsay ngalan nako, taga-asa daw ko, unsay kurso, asa nag-board, murag dakpunon ko ba nga gi-interrogate man gyud. Then miingon nga pwede ba daw mulaag sa kuang gisakan nga boarding house. Kay wala man ko nakaapas sa dormitory sulod sa campus, kay puno naman maong nag-boarding house na lang ko. Bisan pa man nga pareha raming mga estudyante, pero mga officers sila sa ROTC. Mao na nga naglibog yun ko kung unsay angay ito ba. Kay lagi, freshman pa ta, mahadlaw pa. Mao to nga kuan na lang giingnan nga okay kung dili ko mabisi. Pero deep inside, nagplano na gyud ko daan nga dili mo pundo og boarding house. Permisad ko og busy-busy. Kay basin ba recruiton ko nila. Daghan ra ba daw og nakuha sila sa mga kadet. Dayon ni kalit ra bitaw na og duol si Dale sa gipunduhan namo. Naminaw day na siya sa topic namo. Kay niingon man na siya nga, Bads, bisan kinsa pwede ninyong hangyoon mo apil. Pero pwede ayaw lang na siya. Hoy, gikilig na pod kog balik. Nga mas na-touch ko sa gibuhat niya. Meaning concern siya na ako. Shhh. Kilatis labi.
Sa moto nga nilingin ang mga kauban namo nga mga sponsors og natingala pod sa gibuhat ni Dale. Apil to mga officer nga nag-interrogate nako, ningon na sila ga. Okay badge, way problema na. Nang smile na sila with meaning, then ingon nga, anong ganap? Pati ako nagpaabot pod sa itubag ni Dale. Curious sad ko, apil mga dagway sa kauban namo nga mga sponsor. Mingon si Dale nga, wala lang. Junior manamo na sa engineering. Natural raman siguro nga concern ko. Aha ka. Pero okay ra. Gihuna-huna na lang nako na base na uwaw ra siya mo ang nga gusto na sad ko niya. Dayon pagka weekdays, tingklase na. Ni GM na amo ang class mayor. Uso pa ang GM or group message sa una. Kay wala pa man kaayo na uso ang messenger. Pag first year na mo, year 2011 to 2012, ni-text na nga mag-meeting daw, mga 5 p.m. gikan first year to 5th year engineering, kay mag-election of officer. Excited na ko kay basin makita na ko si Dale. Talagsan lamang ko makita niya god, kay busy siguro kay third year naman. Dagan na sad mi dito sa oval na bench nagtapok. Lingkod kauban ang second year. Naghuwat kay wala pa ang higher nga years. Timing kaayo kay ang bench at bang man sa headquarters sa ROTC. Pag open sa office nila, nigawas na si Dale. Gwapuha gyud ana niya no. Bisan pa man og supladohon. Ang bitaw sad. Bisan pag di mo smile, dili gyud makapuol ang dagway. Mao na akong nadungog. Bisan kinsa gyud ang patan-awon, maka-appreciate gyud siyang dagway. Sa nisulod nami sa meeting room kay kumpleto na, nagpaulahi mi ni Grace ug lingkod. Naun sa ba nga nikuha man na si Dale og bangko og giguyod paingon sa akong likod. Og didto siya naglingkod. Aha ka gyud. Nganong gibuhat maniya ni nako. Mokirig nako sa kilid. Gamay kayong action ni Dale pero grabe ng impact sa gipati na kong kilig. Bahalag dili mo karelate. Bahala mo. Nabitaw. Nilingin na noon na sila namo. Pero siguro, yuna-huna na lang nila. Nga close me kay sponsor ko niya sa RO. Mas na-conscious na noon ko. Kasin bag kay nagpainit man may pag-formation, gikuton ako. Ang buyak lang. Unya mo kamang, unya makita ni Dale. Ang bitaw eh. Unya basin sad nga naughan ko og singot sa likod ko. Unya makita na ang mapa didto sa Pilipinas kong mahal. Mayo gani kay nagsugod na gitawag na sa governor namo ang mga officers sa engineering aron makapaila sa freshman. Gipaadto sila sa tubangan, apil na si Dale kay Vice Governor Manday siya. Pulihan na sad sila kay mag-elect naman og bago. Sa si Dale lang torno, niingon na si Gov nga nasaypan yun ni pagniaging eleksyon ato ang vice ba. Dapat sa Prince Charming man eh. Pero sige lang, togot limbo. Sa moto nga pag-election of officer na sa Muse, naglagot dito. Kaya ginominate man ko sa classmate na mo nga banggitan. Gihilom rabi ako, pag-voting na gusto gid unta ako makita kung asa ni vote si Dale. Pero no chance yun. Kaya nibalik naglingkod sa akong likod. Ug di ko makakita. Ug syempre ako ang maning story, alangan og ilaglag na ako akong kaugalingon. Natural mo ingon gyud ko nga nidaog ko. Bitaw. Pero nidaog lagi ko kay sa mga classmate pa lang nako daan. Gadaog na. Kay dagahan mi. Pila ra ba ang higher year? Wala ra kaabot og tag 10. Unya pila ray laki nila. Sumoto nga human sa election, nasabutan nga naamit tutorial once a week. Ngit-ngit na kayo pag human sa meeting namo, unya mahadlok pa yun ko, basin mo daguok akong tiyan. Kay gigutom na yun ko. Pastilan yun ning owaw, naapabaya si Dale sa likod nako. Basin madungog niya ba. Pero hold your breath guys. Kay kung kilig inyohang gipangita, sige lang. Naapay mas kilig. Pero para na ako rapod. Makaingon ko nga wise yun na si Dale. Ang paisad na ako.
Makaingon jud ko nga wise yun na si Dale. Ampay sa nako. Kinigawas na siya sa meeting room ug pauli na miani kay human nag-meeting. Unya ni balik ra na siya. Makaingon ko nga wise yun na si Dale. Ampay sa nako kay nigawas na siya sa meeting room. Pauli na miani kay human nag-meeting unya ni balik ra na siya tayo. Nga naay katawag unya gi-off ra po na niya. Dahil ni dool na ako og niingon nga ningon imong kuya, ng ihatod ra daw ti ka kay gabi na. Huwat ra diri sa gawas kay nakoy paon. Wala pa ko nakatubag pero nihawa na siya dayon. Hilig gini siya mamiya ba, bisan wala pa ta katubag. Di man sad ta kabalibad ani ay. Pero nagunahon na ako ba, palusot pa gini si Deloy. Di mo direct to the point. Gamiton pa yun si kuya. Unsaon gud ato pagkahibaw ni kuya? Nga nagabin-an ko nga ni-attend og meeting nga wala man to kahibaw. Bisan siya gyud to ang nitawag ni kuya. Mao gyud gisulod nako sa kong utok. Ako rapod na ang nagpalaom sa kong kaugalingon. Taod-taod lang, niabot na si Dale. Nakamotor. Rider nga blue. Mao man na ang uso sa una, wala pa to'y miyo. Nagdala day na siya og motor o gibilin sa headquarters nila kay wala na ako na mention nga kasagaran sa mga officer naa nagsaka sa ROTC office nila. Kay dako man. Moto ako siyang giingnan nga asa dapit ang boarding house nako og nitubag ra na siya nga. Kahibawon ako. Nakasulod na gani ko sa kwarto nimo. Tubag ko nga, pag sure oy, kanusta pod? Yun sa manimo pagsulod adto. Tubag ko nga, nisipat na siya nako, then ingon nga, simple, nilakaw god, dayon giabli ang pultahan. Makalagot ning amawa nga suplado ko. Pero, iyahar pod nang gisumpayan og tubag nga, sa busy kang nagpa-enroll, kami man ni Kuya Nimo ang nagsaka sa taas sa mga gamit. Utangan pagod ka na ako. Wala ko nakaibawan ni ba. Wala lagi ni Saba si Kuya. Bantay lang gito siya ba. Then may ana si Dale. Ngayon na lang og daghang pangutana diha. Gunit lang kay matagak kunya kag tinabi diha. Iyahaday nang gibira kong kamot paingon sa tiyan niya. Ang resulta, na umod ko siyang likod og na flat og samot ang flat na daan. Pero feeling na ako sa cloud 9. Danihunong na siya og nahibong ko kay dili man ni mao ang boarding house na mo. Kaabi ko ba og nakatuod siya. Og ako siyang giingnan, dili pa man ni mao among boarding house. Unahan ra gamay. Pero sige lang, lakawo na lang nako. Tabag si Dale, kahibaw ko. Manihapon sa daan. Waday ka gutuma. Nahilom ko. Then with smile gamay. Yes. Dinner date na ba ni? Sa mo tumingon si Dale nga, lingkodi lang daan diha. Mag-orders ako dere. Wala man lang nangutana kung unsay akong ganahan. Unsa kay ipakaon niya nako. Mayo lang og dili pimig na. Habitaw. Pagbalik niya, naglaway yun ko siyahang mga dala. Kay mga paborito manako na mga sudan nga with SSS. Sweet and sour sauce. Natouch na yun ko og tama ni Dale. Permi lang ko niya pakiligon ba. Bantay lang yun og di na po niya panindigan iyahang mga actions. Dugayan man yun ko mahumanog kaon. Naghuwat pa na siya. Pero nalimot man ko nga magpahinhin og lihok ko. Basta naanay pagkaon sa tubangan ba. Paghuman ako og kaon, gihatod ko niya sa boarding house na mo. Ihapig yun ang gikuha akong cellphone. Dayon gimiss calla niya iyang number. Unya giuli ako ang cellphone. Defensive pag yun na kayo. Kay niingon man na nga. Ako anang number ang naa sa recently dialed na. I-save na ko imuhang number. In case mangutana na sa imong kuya. Dali erati ka makontak og mapangita. Sas, alibay pa more si Dayloy. Si Kuya pa yun idahilan.
Maila kaayo nga guilty siya. Pero sige lang, tugot limbong lanta. Then basta weekdays, di kami magkita niya kay di nako masapo niyang class schedule. Sa ROTC ragyod ako ang chance nga makita niya ug malapitan siya. Charot. Kung sa una halos takasan nako ang ROTC pero nagkadugay, ginalook forward na nako siya para lang masilayan si Dave. Ang vitamins para sa kumata o kasing-kasing. Sa moto nga Sunday afternoon na po, formation na po. Break time na namo sa formation og naglingkod mi sa ground ra po. Palandong bakay init. Nakauban na mo si Dave o guban nga mga officers. Out of the blue, ni kalitra nag-ingon ng isa ka escort na mong kauban nga yahaya sa mga officer nga platoon leader ron. Halos na uyab naman nila ilahang mga sponsor nga mga guwa para bagyan. Sunod ani mahalin na tanang sponsor ba. Gusto na ko makita ang dagway ni Dale kung unsay reaction niya sa gisulti sa mong kauban. Mao nga hinay-hinay kog lingin niya. Unya kay aha kagyod kay labaw pa man di ay nga nagtan-aw na ko. Edi ang ending nagka-eye to eye me. Mukanta na lang yun ko sa sikat aning time mga sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Dali kay ko nakalingi sa lain. Sa moto, nga dali dahil kay ko nakalingi sa lain. Wala man ko nakapangandam ato. Nauwaw ko. Nasakpan ako siya pero mas nauwaw ko nga nasakpan sa guniya nga nitanaw niya. Pagbalik formation na, it was practice na mi sa marching nga mga command. So niya kay naaman ay nagcommand nga tila pulutong to. Niya permi pagyod balik-balik kay dili makadungan mintanan. Gisamo ka na siguro tong escort nga nasa likod na kung nga naminaw sa kilap nga balik-balik nga mention maong nagbinuang man na siya. Og dungog kay nako nga niingon na og unang tila parat-parat. Nahimuot mayud ko og wa nako napugngan ako ang katawa. Nasuko na ang platoon leader na mo sa special platoon. Iya akong gisilutan. Padyagingon daw ko. Nakalimot na ko og pila to ka minutes yang gusto. Nakulbaan ko kay uwaw kayo. Nabuing na. Makitaan ko nga ako ra isa ang magdagandagan nga mura kog timang nga daghan bi ami adto nga time. Dayon nakadungog man na si Dale kinagsuroy man na sila sa adsyatan. Nitan-aw sa mga nag-practice og timing man nga na sila sa dol namo. Gina niya ng platoon leader namo nga mas maayo daw og ubanan ko niya mag-jogging or modagan para mas ganahan ko. Kahibawo gini si Dale mo rest back para nako ba. Nagkatawag yun akong lagos kay nahog pa noon og kaming duha ang nislutan or naamong pang platoon leader. Pero basta kay gitarong to pag-istorya ni Dale. Ang resulta, duhami na gipaningon. Pagbalik na ako, gitunulan ko ni Dale sa bottle water. Gikilig na pud ko. Nawala akong kakapoy ug uhaw nga gibati. Siya pa na ang nag-abli. So yaaligin nila nga nagtanawan. Pag human ako ginom, giuli na ko na niya. Ambot po doon sa'y nakao na ko. Ako pa man yun ang giuli. Pwede man unta na ko tong gipilin lang sa dapit. Pero ang mas gikiligan pa yun ako. Kay gidawat niya nagbalik. Dayon gidaladala. Unya giinuman sa niya. Ahaka na gini. Mulupad na ko sa kakilig. Shems yun kay nag-indirect kiss na may adto diba. May untag malumay na siya sa kuang makamandag na rabis. Nabitaw. Unya kinigalit man na og taligsik may bundak ang ulan og ming baha, buyag. Nanagan ming tanan paingon sa mga room sa education kay mao may doon. Nagsinalmon mi dito. Unya gipa-count off human naglingkod nga pinabuta. Wala may lingaw. So nakulbaan ko kay ang mga sponsor og escort daw kay ipakita daw ang talent. Gihimo pa mi nga mga entertainers. Nagtudlo-tudlo ng mga officer o kinsay maripahan namo. Pero tinakong ampo nga ma-invisible atong time ay.
Samutan pa kay niabot si Dale sa room namo. Nipugay kamay kunuhay pagmidaya. Tagaktak ako ang singot nga murag kadak-ag mga munggos. Kay basin mapilian ko. Uwaw kaayo. Unya naa pa yun si Dale. Wala raba ko'y talan. Ug pakandahon ko, musamot yun ng uwan. Maglonop yun. Ug pasayawon pud ko, na mapugos gityog sayaw ug itik-itik. Pero, lipayan ako, kay ang laki nga escort ang napilian. Nakaginhawa gyud ko og tarong. Nidong na siya sa tunga, pero nag-evil smile. Panuway kaayo og dagway. Ug niingon nga, "Sir, pwede mo request ko og partner." Unya ang iyahang mata, naa diri nagtan-aw na ko. Lamia gyud tuslokon. Mora ba ni siya tong niingon og unang tilap parat-parat nga mo'y kaanginan nga napanisyan ko. Perti na kong sinyas niya nga dili ko with matching pakita pa sa kinumon ako. Unya gisipatan ako na siya. Wala na ko nakabantay nga nagtanaw na sa Dale na ako. Nauwaw ko. Nidungo na lang ko o pinakagat labi pa. Damingon si Dale nga mas prefer na mo kung solo lang ka kay para makita yun na mo imuhang talent. Diba? Napahangad ko ni Dale og mag-assume ba ko nga iya akong gidepensahan. Ni second demotion ang uban og niingon nga maog yun para makafocus minimo. Wala siya nahimo. Paguman sa talent portion, si Dale na pod nang na-hot seat nila. Kay daghan man ang interesado sa love life niya. Ang utana nga, Buds, daghan ra ba nagka-crush ni mo dere? Naba daw kay uyab ka ron. Curious sad bitaw ko sa tubag ni Dale. Nagpaabot sad ko nga naay mangutana niya ani. Halata siguro kaayo akong dagway nga interesado sa tubag. Kay dari man na siya ni tanaw na ako ug niingon pa nga wala. Wala pa sukad. Pero sa una, na ako'y nagustuhan. Pero ang sabot namo siyang pamilya, kung mag-18 na siya, pwede na daw. Sumoto nga nagselos ko siyang gisulti. Pait pa sa abdo. Naa naman day na siya'y gisaaran. Moday na nga niingon na siya sa una nga no chance me. Pero iyahang mga action kay pa-fall kayo na ako. Siguro si Rachel iyahang gimin kay dugay naman silang close ato. Dayon na kadet na ni follow up og pangutana nga. Unya, naunsa raman to sir? Wala pa siya nag-18 di ay. Ito bag si Dale nga wala pa. Naglikay na sad siya na ako. Ambot, wala sad ko kahibaw unsay ako ang sayo. Pagkahibaw na ko aron, perti na akong lipaya. Mayo ra yun. Bali oy. Labon kay naara ko adto pa yun siya sa lain. Sumoto nga pag-dismiss na mo, nidol na siya na ako. Magpahulat daw na siya kadyo. Kay mag-ilis og iyaha kong ihatod pa uli. Ambot ba unsay nakaon na ako nga nitubag man ko nga ayaw lang makit-an unya ta sa mohang gisaran. Paghuman ako og istorya ay hapasad ko nakarealize nga uwaw kayo ako ang natubag. Halata kayo nga nagselos ko. Nidagan yun ko paghuman ako og istorya og natingala ra pod na si Dale sa reaction nako. Wala na siya kalihok sa iyahang gibarugan. Ni-smile na lang ko, pawala sa hilas. Dayon na acquaintance party to na mo. Ni Sayumi kay 7:30 to 8 a.m. daw ang attendance sa gym. Pagabot na mo, daghan na kayo ng estudyante. Unya, present ng officer nga naka-uniform na sila. Army na kaayo pang tan-awon ilahang datingan. Tanang officer mo serve na sila kada na program para mahapsay ang flow sa program ug mo assist sad na sila. Paglingi pa na ako sa stage dapit kay pastilan. Gwapuha gyud oy. Permi naman unta ko kita niya mag-uniform inag RO. Pero sahi ra gyud to nga time kay limpyo kay siya lang taon. Neat kayo ang buhok ug nag-check na siya sa mga sound systems. Head turner kay siya namong mga bae lang taon. Nanay mga magdol-dol niya. Paghuman na mo og perma sa attendance, ni tipo may sa mga engineering. Sa yun raman tuod doon, kay naka-departmental uniform man tanang estudyante.
Nidol ra na siya namo kadshot. Unya ni hawa sa dayon. Permi niya kauban ng officer sad na babae. Katawa-katawa pa na sila nga nag-istorya-istorya sa daplin. Nakapamulsa pa na si Dale. Pero ambot nga nung naglagot man yun ko nagtanaw nila. Halos di man mubulag ang officer na bae. Okay ragod dapat to kay sa RO, body-body system man daw. Dapat dili ka mag-inusara. Siguro gi-apply nila bisan sulod sa gym. Mga tong naglagot na yun ko nagtanaw. Ako nalingaw sa program. Lami kayo pang labayon ng bato. Unya whole day ang program. Unya inig kagabi disco na. Nagsabot mi nilang Grace sa akong mga classmate. Naman disco mi. Wala pa ako katry og disco kay dili na pauban si kuya sa una. TJ kayo ba? Pagkagabi na, andam na mi. Pahumot sudog taman. Pinaimo pa among tripping. O gibutangan ko og baga nga eyeliner ni Grace. Mura na mi og mga kabog og formato. Pag-abot sa gym, nakita na si Dale na ako. As if yun ko na wala ko nakakita niya. Kung asa mi dapit nagsayaw-sayaw, nasa da siya pa at bang. Murag guard pa. Naka-uniform pa na siya. Mga alas 10 na siguro to, wala na siya nakaagwanta. Iyahan akong giduol o gipagawa sa gym nga sabakay. Pag-abot na mo sa gawas, nitutok ra na siya sa forma nako. Og mingon siya, nga uli na kay gabi na kayo, ihatod na tiga. Tubag ko nga, unya na, nalingaw pa mi sa sud. Tubag si Dale, unsay lingaw? Wala ka makabantay sa mga laki sa inyong likod nga nakainom na tog forma. Tara na, ihatod na tiga. Ayaw nagsupa. Tubag ko nga, wala pa ko nakasanghid nilang Grace, kay gikuha ra ko ni Mudayan. Tubag si Dale nga, ako ra ang bahala to. Mubalik pa man ko kay mo serve pa mi taman mahuman na sila og sayaw-sayaw. Kay mag-arrange pa mi, unya mang limpyo sa gym. Pagkadungog na ko aron, nagilty ko nga naloy ni Dale. Kapoy di kayo mag-officer. Tanang lihok sa school mo tabang gina sila. Unya, sayo pa gina sila mo mata kay mag-jogging. Muklase pa na siya dahil nagkalisod na biya ang engineering. Kay labangunon yun ang third year. Kay halos tanan major na adira. Sa moto nga pagsakay nako sa iyang motor. Daghan kay nang nitanaw. Pero ambot unsay nakaon nako. Nga nihag man ko niya pagunin. Nakuratan po na si Dale sa gibuhat nako. Mahimuot yun ko maghuna-huna hantod karon. Nabantayan ako na siya ni Ismail sa side mirror. Nagpahinay pa na siya imbis dool na akong boarding house, taod-taod pa niya po. Pag-abot na namo, ningon na siya nga. Hinloy na imong dagway ha. Unya, katulog na dayo, ninikuman. Ayaw nag-online or text-text. Ako na bahala sa mga classmate nimo. Good night. Dayon padagan siyang motor. Bastos yun siya. Muhawa naman nga wala pa ko nakatubog. Kay nag-loading pa man akong utok na nasubraan sa kakilig. Mo good night kiss ponta ko. Bahala siya eh. It's his loss. Di siya katilaw na ako. Bitaw. Sa mata nga milabay ang mga pila ka adlaw, POST. Ang gipaabot namo nga naka-black short pencil cut skirt me. Then sa taas naka long sleeve nga black one. Unya ang inner kay white. Dala og payo nga black. Tawagon man natag sa tagsa ang mga officer o pares nga sponsor or escort. Then mag-abot sa mobo nga mini stage. Ang bae nga officer hatagan og rose sa mga escorts nila. Dayon kiss sa kamot. Char. Ang mga laki pod nga officer mohatag og rose na mga sponsor. Unya kiss sa kamot. Kilig ko. Sa kamina ni Dale, pag humaniya og gahatag sa rose. Unya ni kiss sa kamot nako. Unya, napay pinaluhod effect. Dayon nihangad na siya og niingon nga, Mi amore. With smile. Aha kayon. Gikilig ko. Unya, daghan kay kong pangutana. Nga basin iyaha tugikan tong note ug buwak pag high school. Pero tungod sa limited nga time, nabiya mi sa mini stage, di nako siya makonfront. Saba pa kayo. Kay nag-army club man na sila. Unya, syagit po.
Bisan pa man og saba, mura yun og wala ko'y nadong. Kay atat na kay ko nga mapangutana si Dale. Ni-smile pa ng panuhak, dahil may kidhat pa siya. Hawa na yun. Naggilok na ko nga gipugngan lang nako kay daghan kayo nang nitanaw. Unya mo naog na sad ko sa ministry.